Handumanan sa kaawit. Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tambo. Ilabi na sa libong-libong tigpaminaw ning sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Rico. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love me with all of my heart. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napada siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Buena Vista, Bohol. Ang ato matatampo nagdasingan nga Rico. Rico, ang kunan ko. Sa dugay na nimong pagpanguyab na ako, nakita ko ang imong kabuutan. Pinangga sad nimo ang akong anak. Kung si kinsa man ang imong gimahal, mahal ko na usab DC. Sige na lang. Ha? Unsay sige na lang. Gidawat ko na ang imong gugma. Salamat DC. Daghang salamat. Isaan ako nimo. Dili gid magmahay sa imong pagdawat sa kong gugma. Papa, gusto mo sa kayo Ferrisville, Papa? Sige ba? Unsa pa may gusto nimong sakyan, ha? Tinang rides. Baby, ni sobra ka na. Madug na bagyo si mama ng heights. Dili ko mahimong musakay, anak. Dahil, ayun na lang pagsakay. Kami na lang si baby ang musakay. Ako lalay mo kuyog sa bata. Pabilin ka na lang din, take picture ka na lang namo. Ha? Lihok ka na ba kaayo ni batao? Okay ra. Basta ako may kauban ni baby, mag-behave man eh. Diba, baby? Oh, Papa. Nawa? Sige na, day. Magpalit na ko og tickets, ha? Aron, makadaghan mig ride sa atong anak. Ano lang palag di agad. Love you. Tara, baby. Bye, Mama. Nabuang ka na, Gedrico. Sa kataghang babae nga mahimo ni mong mahalon, sa babaeng biyuda ka gyud ni patol, ha? Instant pa! Kay may anak namang daan. Unsa man, mubuhi kas anak sa laing lalaki? Ma, mahal ko si Daisy. Ug giisip ko na sab nga akong anak niyang anak. Maong imo na siyang gipatawag og papa nimo. Hoy, wa ka pangilugi, ha? Ma, nasayod kong concern ka lang ako. Doon kay ako kang inahan. Imo nang katungod. Pero, ni anak ko sustong pangidaron. Nasayod ako unsay husto ug unsay di. Love ko ikaw, ma. Kay inahan gud ka. Pero, mahal ko usab si Daisy. Siya ang gusto kong mamahimong kapikas akong kinabuhi. Pakasalan ko nimo. Nabati mo ang husulti. Magpakasal na ta. Rico, kabuutan mo. Unsaon ko ikaw sa pagpaus. Salamat sa imong pagmahal. Mahala lang ko sa tibuok mong kasing-kasing. Ihatag ko ni mo ang langit. Mahalon ko ikaw. Hangtod na sa katapusang pinitik sa akong kasing-kasing. Si Daisy mo nung nagsuka-suka. Magsusi ko. Ubala ka na ko ning iyang kahimtang na. Pinalakaadlaw nga akong nabantayan nga nagsigig suka-suka. Tanawon ko. Ha? Mabdus ka? Oh, mabdos ko. May manghudugid unya si baby. May lain na sabtang baby. Day, salamat ha. Wa ka lang masayod ko na unsa kadako ang akong kalipay. Nga may umaabot na nga bunga sa atong bugma. Dublihon ko pa ang akong pagpaningkamot. Tungod ug alang sa atong pamilya. Malakaw ta na. Ipakita na kag doktor. Gusto ko masiguro ang kahimtang sa imong pagsabak. Medyo masalan ang pamabdos ni Mrs. kay medyo weak ang iyang kasing-kasing. Mao ba, Dok?
Day, nakabati ka na sa gisultis, doktor, ha? Mag-amping ka, gyud. Busa, misis. Dobleng amping lang yun. Bed rest yun ka, ha? Bawal ang stress. Rico, himo ba? Lingkod ko noon na, be. Ako ba'y nalipong nagtanaw ni mo, oy? Ma, naapa sa labor room si DC. Ug hantod karon, wa pa gid siya makapanganak. Oy, may doktor nga ligaw sa labor room. Ang doktor na kana sa imong asawa. Doolon ko siya, ma. Ang akong anak, ma. Dili mo na anging hilakan ang imong desisyon sa pagpili sa imong asawa kaysa imong anak. Nagkapirma ka na og waiver. Yanugdan lang munta ko sa umabot na mong anak. Pero, kinahanglan kong mamili. Nagkinahanglan pa usab ako sa akong asawa. Rico, Ug nagkinahanglan pa usab. Ug usa kay nahan, ang lain pa namong anak. Si Dudong. gipahigayon ang operasyon ni Daisy. Tungod kay gipaagi naman lang sa cesarean section ang iyang pagpanganak. Kay naglisod man gyud siya. Hugot nga pagtuo sa Dios. Hugot nga pagampo ang labaw na itong gikinahanglang karong panahon na. Gisalig ko na sa Diyos ang tanan, ma. Isalig na ko niya. Nigawas na ang doktor gikan sa delivery room. Dok, kumusta na nga akong asawa? Mister, we are very sorry. Dok, unsa ibot mong ipasabot? Gibuhat na namo ang tanan. Kutob sa among mahimo. Managsama nga wa makasurvive ang pasyente. Nag-cardiac arrest ang pasyente. Patay na siya. Uban sa bata. Nagunong gyud si Daisy ug ang umaabot unta namong anak. Mura na sabkog namatay. Naglisod ko sa pagdawat. Nawa na ko ang akong asawa, ingon man ang among anak. Siya na lang ug ang akong pamilya ang gihimo kong inspirasyon aron sa pagpadayon sa unahan. Gimahal gyud kong tinuoray ni Daisy sa tibuok niyang kasing-kasing. Nakita ko kana. Apan gibawi lang sila nako sa atong labawng makagahom. Dinhin na lang kutob, more power sa RM. Mao kita mga galang kaagi ni Rico nga taga Buena Vista, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Love Me With All of Your Heart. Ang mga kaagi kipata ng gawa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kanabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pag RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, di kalawaan at tagdaan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga tinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw.
Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniya Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon mas mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jennifer, hingkod ang pangindaron, minyo og may mga anak. Taga Davao del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nitabot namo sa kumbana, bahin sa among kaminyoon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang tami pa. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Kumusta ang pagtudlo mo sa daycare, Jennifer? Okay naman, ma. Lingaw kay kus mga bata, ma. Kamo si Nestor? Kumusta naman sad mo? Okay naman. Kaya nga naman di ay. Aw, abi man akong tinuod ang niabot na kong balita. Bahin sa imong bana. Kaya nga naman di, ma. Ayaw na lang, day. Kay basig mahasol pa noon na imong huna-huna. Kaya nga no lagi ba? Ayaw na lang lagi. Ang importante, nga okay ra mo. Kalois Ginoo, ma. Niabot na lang nagtulo ang among anak pero wa jud ko na matikdang kausaban ni Nestor. Kugyan siya mangitag kwarta. Aw, kana ra ding iyang pagkasugarol. Pero lingaw-lingaw sa nagyang pagpanugal ko, no? Para nako. Dili lingaw-lingaw ng sugal, oy Jennifer. Ma, Anga ubog ko na. ikaw ba, nagbinag-umang ka? Hindi ka man unta ingon ini? Saan nga? Bita ni mo. Ay pagbuot ha? Kay dili mo kwarta akong ginom. Nasuko ka? Suko yun ko. Ayaw pagbuot. Ano man kagisingkahan man ko di mo? Nandun ka sa ubang nga sawang, yaw-yaw. Ha? Kung makainom ng bana. Tunggo ka, ha? Tunggo ka. Boy, na magulyaw! Usap yung pangilabot ako. Ibang bulagon ka na. Unsa man ka, ay! Unsa. Kalit ka malagkausap! Ingon bitaw ko nimo. Maki nga naman di ay. O sa ba rin naibawa ni mo kay Nestor? Nagduda kong nigamit ang bana nimo ang ginadiling drogas. Unsa? Madili! Di ko makatuwa na. Pag-isabtihan ko siya bahay nini. Nihangyo naman ko. Nga ko tinalbang ka na nga nigamit ka mo nang nausap ng imong batasan undangin na intaw na ni Nestor. Kaya may tulo na takabok, anak. Yabag ka magang sultian, ha? Madagpa ka magod! Mama ka ni. Sa sunod na pasanginan pa yung mong buang ka, ha? Timan nila eh. Pati yung taga kabuang ka. Nestor, basta na! Dito lagi ko masagil mo! Basta na! Ginoo ko. Naunsa man ang itsura nimo, Jennifer? Gikulata kong Nestor, ma. Unsa? Nausabay ko siyang maayo, ma. Dili na masabot ang iyang batasan. Pwede na lang sa puton. O karon magulata na gani. Tara sa presinto sa kapulisan. Mag-usap natin dito, ma. Ireklamo ta ng imong bana. Ikihata siya ang iyang gibuhat nimo. Og pagbuwag mo, Jennifer. Nagbuwag mi kadiyot sa akong bana. Naundan ko sa kontrabaho, kay gibiyaan man niya. Pero nabalik siya. Sumangil ang huwam-huwam pauna sa among mga anak. Apan kadugaya na, nangayo na kining pasaylo na ako. Gidawat ko siya pagbalik tungod sa among mga anak. Og napunan pagid hinuon ang among mga anak. Unya, kapiin naman. Pero wa pa maging mauli si Nestor.
Saan mo sa kaning tawhana? Jen! Jen! Abli, Jen! Sinisto na karon. Ayay. Murag hubog na sada. Matod pa nilang nagbisyoan ng bisyuha. Dili na sayon nga biyaan ng bisyuha, oy Jennifer. Buot may pasabot nga. Nga di balik si Nestor sa iyang bisyo. Unsa pa man di ay. Suma, unsa may imong namatikdan. Unsaon ka na malangnas ni Nestor mo, eh? Nakalingkawas ka naman unta. Apan nga anong nakigbalik kapag yun. Ma. Diin ka? Kalit ka pa nagong panagpa! Wala itubag na ko ni mo. Nibawak man tangan di ko ganahan. Anang sigihan kong pangutana. Musi mong buhaton! Uy, lang akong suwag ni Nestor kay sakit! Napantok ang akong usa bongbong. Napahang ang akong pananaw. Ay... Tana sa presinto, Jennifer. Pa? Nagpakahilom rabaya ang ako ninyo. Kaya dili ko gusto manghilabot ninyo magtiayon. Pero morag sobra na eh. Mga ipapreso ta ka ng imong bana. Pa? May warrant na ang imong bana, Jennifer. Gireklamo na to siya og VAUSI. Violence Against Women and Children. Kaya gipasagdan sad niya ang inyong mga anak. Mapriso na gyud tong bana nimo. Maluoy ka gihapon sa imong bana. Uy! Uy, ayaw hilaki-laki ng bana nimong buang, uy! Maluoy ka lang gihapon? Bana ko lang gihapon siya, ma. Isipon mo ba gihapon nimo siyang bana? Kung ingnon ti kang may lain ng babae ang imong bana? Dugay ka nang gibuang sa imong bana, oy Jennifer. Timan ini, dili na tumuuli sa inyo ang imong bana. Kito may nakakita nga nikuyog na sa iyang babay. Maong ako pa nimo. Dawato na nimo si Rey nga naninguha nimo. Wa na gid mo balik pa si Nestor. Og wa na lang gani bisag magpadala lang ta siya sustento para sa among mga anak, para sa mga bata. Oh, kung mauna, dawatan na lagi ko sa imong kinabuhi, Jennifer. Ninyo sa imong mga anak. Kay andam kong hulipan ang pagkuwang ni Nestor ninyo. Ray. Sa akong nahibawan, tuwa na karon sa Agusta ng akong bana uban sa iyang babae. Ug sabtang ako, may uyab na sab nga usa ka ulitaw ug buutan kay siya nako ingon man sa akong mga anak. Ang akong gikatingad-an, kun nganong hangtod karon, wa man gid mapriso ang akong bana nga unta amo man siya gireklamo sa VAUSI. Gikataw-an naman ang warrant. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gireklamo na akong bana og VAUSI tungod sa iyang pagdagmal nako ug wa na sa pagsustento sa among mga anak. May warrant na siya. Ko man gikatawan. Kaingon pa niya, dili ko na musalir ang warrant kung wa ko'y itunol sa mga pulis. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana, nganong libre mang nakalakaw-lakaw ang akong bana, nga unta, may warrant man siya. Di na ba na siya mahimong dakpo dayon? Kay may na-issue naman untang warrant alang niya? Ikatulong pangutana, pila man di ay kabuwan na effective ang warrant. Kung madakpan siya, pila man sad ang piyansaan ng kasuha? Mapaningil ko ba siya sa pila ka tuig nga wa niya pagsustento sa among mga anak? Ikaapat nga pangutana, may lain akong kaipon karon. Pwede pa ba ko niyang kasuhan nga siya may unang nibiya namo uban sa iyang babae? Mawa na ba'y bili ang akong gikaso niya tungod kay magikaipon akong lain? Ikalima ang katapusan, dugay naming nagbuwag sa akong bana. Hangtod pila ba day katuig nga buwag mi nga matawag nga way bisa ng among kami niyon.
Kano sa man ka mahimo magpakasal pag-usab? Palihog tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jennifer. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyo dugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writer's Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa letter sender karon Ang partner. atong letter sender, 38 years old, taga Davao del Sur, si Jennifer, partner. Punto legal, kining problema ni Jennifer. Maayo mangita unta og kwarta ang bana ni Jennifer nga si Nestor. Apan sugarol kini ug ang sunod nga gisudlan mao ang pag-inom ug sunod ang pagdagmal na niya. Gibiyaan siya kay kuno manarbaho apan wala gyud magpadala niya og sustento alang sa mga bata. Nibalik kini og nangayo og pasaylo. Iyang gidawat kay bana lagi og nisaad nga magbag-una. Napun-an na noon ang ilang mga anak. Apan nibalik na sab si Nestor pagsigi og paggubog-gubog og pagdagmal niya og may babay pa. Mong iya kining gireklamo og vowsy. May warrant na ang alang kayang Nestor. Apan gikataw-an lang ni Nestor. Natingala si Jennifer kung nganong nahangtod karon wala man gyud dakpa ang iyang bana nga iyang gireklamo. May lain na bang uyab si Jennifer ulit tao nga nitabang o nisabot sa iyang kahimtang partner. So, murag boss-bawas ni sila partner, boss-bawas. So, unang pangutana, gireklamo na ko ang akong bana sa Bausi tungod sa iyang pagdagmal nako ug wala sa wala na magsustinto sa among mga anak. May warrant na siya. Gikatawan lang ni niya kay ingon niya dili kuno mosaler ang warrant kung wala ko'y itunol sa mga pulis. Tinuod ba ni partner? Change is coming. Suwayi ko no na. Ato ko nung tanawon. Di ko na warrant ko'y itunol partner. Atong isumbong sa 888 ug dali mo lihok nga na naman kay waran karon di man nadakpon. So lain lang basig mudakpop na day, no? So okay na partner? Ikaduhang pangutana. Nganong libre namang makalakaw-lakaw ang akong bana nga may warrant man siya. Dili ba di ay siya mahimong dakpon dayon kay may na-issue naman untang warrant alang niya. Kung naanay warrant of arrest ba, ang pagdakop na lang yun anak niya, basi nakapiyansa sa na siya, ha? Kay, usay ba ya, available ra ba ning kaso po sa Bausi, manamingon siya, katawan lang mo, kay nakapiyansa na day siya, nga walang pod mo kabaw, nga kanira bang naatay warrant, po maguna nagpasabot nga di na gyud mapriso na gyud ta, no? Kay kung nakapiyansa na ka, di naman ka-servan og warrant. Pero gaato bang gyapon kag kaso? Unya, kung naa namang gud kay Vauci, unya naatoy katong gitawag na sa Violence Against Women and Children manggod kanang Republic Act 9262, ang importante manggod nato is ang kanang gitawag nato nga protection order, either temporary or permanent protection order. Kay kana man kung temporary or permanent protection order, nakalitaniya din ha ang dili pwede buhaton sa imuhang bana ngadto nimo, di siya kaduol, di siya ka-text, di siya katawag, no, bahatag siya sustento and things like that. Nga iyaha ganin nang i-violate, priso na sad siya. Okay? Okay, so ikatulong pangutana. Pila man di ay kabuan nga effective ang warrant? Kung madakpan siya, pila man sab ang piyansa anang kasuha? Mapaningil ko ba siya sa pila ka tuig nga wala niya sustintuhi ang among mga anak? Magdepende manggod na siya sa gravity. Dili kay ko sure sa kanamo na schedule partner ang kanang mga pagpiyansa, no, ang kanang atong itawag nga bail. So kana dili kay ko familiar ana, basta magdepende na siya sa kaso pod nga giatubang anang imuhang bana labaw na kabahin anang violation sa Republic Act 9262. Okay, so ikaw pat nga pangutana. May lain na kung kaipon karon, naapod sa iya partner. Pwede ba
ko niyang kasuhan nga siya man ang unang nibiya namo uban sa iyang babae, mawala ba'y bili ang akong gikaso niya tungod kay may gikaipon akong lain karon? Ang kana manggong ingon ana nga pag-violate ninyo sa mga ginadili gyud unta nga mga buhaton sa usa ka tawo nga minyo, wa man na nag-ingon nga ang makauna mo isad-an ang wahi nga nibuhat pud og ginadili dili sad-an, no? Kay di man na nimo pwede atbang ng duha. So lain og sa ang imuhang bana, lain pug kagsa. Ikaw nga naanay lain, nya minyo ka nya, di man na pwede lain po ng imong sa. Ang imong bana nga di mo hatag og sustento, mambabay, sugarol, manapat nimo, aw lain po na ang iyahang sa, no? Bahala pag siya nakiuna, di man po ka pwede mo segunda. Og di mao, ha? Right, so ikaw limang pangutana. Dugay naming nagbuwag sa akong bana. Hangtod pila ba ka tuig nga buwan may nga matawag nga walang bisa na ang among kaminyoon. Kano sa man mahimong magpakasal pag-usab, partner. Palihog tabangi og tambangi ko. Jennifer. Jennifer, mura ba expiry date ng kang kaminyoon? Na ba expiry date? Forever gani, wabitaw na, may forever. Naman tayo proposal, partner, nga butangan ko nag-contract ko na expiry Maghuwat date. kang ma-approve ng divorce law kay para magpa-annul ka, magpa-divorce ka due to unhappiness. Kaya mo man to gihimo nila grounds kay ngun ana, pero mintas wa pag yun ang balaura aw. Annulment ra gyud imuhang lusot para makagawas ka ng imuhang kaminyoon, ha? Mga sukintig paminaw hinautuntang na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak Areman. Daghang salamat. Ug mayong